Kabay, duma ka ba? Bakit? Dumating kasi sa buhay ko. I believe I can. What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Niti Bulanos. Karon nga video mga kabay, mudong misa balilihan at tusbi adto may sa kuan ay maligo mi dito sa pinakasikat na tourist spot sa Balilihan. Bugwak Spring. Nya before mi maligo, mudong sa may sa balay sa Pares at tumi mag-andam sa mga among baunon dito. Nagnatingali mo na sa oras Alas 3:37. matamig sa'yo kay layong biyahe mga kabay, mga 2 hours siguro po biyahe. So tara mga kabay, let's go. Sarap. So mga kabay, di ano may sa Balilihan Buyog Sur. Kanang gami sa bahay sa ang unti ba na? Muna bay. Kanang Sari may mahunat. muhunat mi dari manguha pa mig ulang hoy. Ulang hoy og kamote. Oh. Tara mga kabay. So mga kabay, di na tas Bulang mo dyan. bulan hujan. Mangibot na ta, mangibot. Nadaghan mga kabay, nadaghan. Nga. Nangin sa may kay panigbaso niya di rin pagkadani. Ibot. Pala di mo padaog. Ano man? Lalaban tayo. Ulitin ang kamuting kahoy. Yan na yung mga kabay. Tana! Dara mga kabay. Kagmay. A few moments later. Bay, lo na bulang hoy. Ang bonus kuan, bugwak, spring. Spring na. Ano pag hinlo mga kabay. Ano mga kabay kuan. Mga kabay, kuskuso ni kabay ayan ang kamote kay parang dali sila maluto. Digger. Dara tigil na lang sa mar. Kumanag hinlo ag pulang hoy ra. Manahit. Mga kabay, Sige, sana ba di? galing sa mi kay amo na itak ang among pulang hoy ug kamote. Dala ya, murang giusa. Unsa nagsaging kay busy pag among kuan. Busy ba? Landline. Kitchen na. Para ka native ka to. Hey, what's up? Sumpah niya na to. Yan. Yay, kilo na nga rin. Simplahan niyo daan, ha? Oo. Ito na to. 1 hour later. Mga kabay, mudong na misa kuan, Bugwak Spring. Tara, balik. A few moments later. Sa Bugwak, punong barangay Ilina, Il Dugoy. Mao ni ang Hanupol sa Balilihan Balilihan. Lungsod sa Balilihan. Mga kabay. A few moments later. So, mga kabay, di anatas Bugwak Spring.
Bugwak Spring. Pero kung kabantay mo mga kabay, murag lubog-lubog siya kay agdam bagi buhian mo siya kay sa bang tinguhan magod. Pero ang bugwak mga kabay aron tinawa na tinaw ka daw. Kana na mga kabay na kana wala bugwak mga kabay kana grabing tinawa. Da bugnaw dyan mga kabay, bugnaw siya. Da murag ibalhin tag kaliguanan. Pero ligo gyapon. Oh, ligo gyapon ta to pero Linaw ni da mga kabay. oh, tinaw siya. Tinaw gyapon nya bugnaw siya. Dito bugwak. Oh. Yes, nakita natin mga kabay. At bugwak din nakita din natin. Ta kana Pwede. kana mana. Wala bugwak mga kabay. Para kasigag tubig. Tinaw kayo. Pero kay gibuhian man nagdam na lubog agtika side. Pero way kaso sa bugwak katong tubig nga ning bugwak kay one man hinlo one tinaw kayo. Nagbiyo sa bugwak mga kabay na. Bugnaw kayo diri mga kabay. Kay ang tubig sa bugwak, hinlo kayo. Muragikan sa kinailagman. Mga kabay, ito sa kuan, change taglain kuan, kaliguanan. Ay importante mga kabay nga nakita na to ag kuan bugwak. Wala tang tuyo ngari ta sa kuan kanang balilihan. Mga kabay, diyan na misa ka mong gingon na among liguan karon kay lubog man ito sa kanang kuan sa Bugwak Spring. So ari na lang mi dire. Green kayo ang tubig ta mga kabay. Mga kabay na tubig green kayo. Mura manig kuan. Badari ka ba? Green man mura magikuluran. Ay gabugwak kamay, little bugwak din eh. Pinaisan pero pinaisan, nasa mo ng pinaisan? Green kayo. Kasi kabay Miguel. Are may magmukbang mga kabay. Mga kabay, magmukbang na ba? Saging para sa imong gugmang. Di saging lamig. Delete. Saging para sa tao nga labing. Yay! Ay, Saging kuno para sa taong labing. Bahalag saging basta labing. labing. Mga kabay, kinilaw ang sausawan. Ilaw. Para sa gugma ni unis mga naglakaw-lakaw. Kamote para sa imong gugma. Pero di ko kayo maghugas. Kamote para sa imong lubot nang ibuti-buti. Ano man to? Kamote. Sino na uyaw si Pangarte? Balik yapon. Sino na pa yun doy? Kamote. Imong kamot na hiite. Okay. Ay naman ka nagkaunta. Kinilaw. Para sa imong kamot na Nangawa. Tabi po. sabi po. Manangalan mo. Mga bobo! Bakit? Saba? Mong tayo na arthritis. Sibuyas. Para sa mga panal na pakyas. Aliru amo nimo. Lobe.
Okay ba? Pero giuhaw ra ko. Nag-isa ay. Hello. Mali kinilaw mga kabay. Kinilaw nga bangos. Ah. Sus! Kinamues, pero sa gugman yung way pagkapanas. Ngano lagi. Kinilaw ko no para sa imong gugma nga hilaw. Ay! Back to the normal. Ang gayas kamuti. Tamis nga kamuti. Sama sa imong uma. Kamote! Medyo mega patiwas ako. Ano man na? Kamote! Kamot ni ate! Ano naman to? Diyan! Lamay na yung ahan sa kinilaw. Kami sa kuanda mga kabay. Balilihan budlis, aw na? Bud? Budlisan? Banaisan River. Gusto mo maligo? Maligo, lamod mo. Dumi, damo ka. Jo. Sa iban? Luya! Luya? Luya! Madyan na. Nagkailar dito ko. Luya din. Luya! Muras imong naong magkaluya. Ano naman to po? Siya ba? Tama ko yung mawawan. Kamote no, murag sibuyas. Na. Oo, murag sibuyas bitaw na. Kalay. Nawal naman ako. Kamuti na, sibuyas pa. Mga gabay, bangos. Para sa awang gugmo nga nag-urus-urus. Nga naman to? Urus-urus. Mga kabay, saging yung nagpares ng skinny lang. Miya. Miya dyan. Grabe dyan. Miya dyan. Mga kabay, huwag na may mga tourist spots nga. Na kuhaan nga nang wa pa ma-discover ba? I-comment ka man ninyo sa ubos. Nga, amo na nga toon. Pero kamoy bayad sa among gas. Panggasolina ba? Bitawas, aw mga kabay, seryoso, kung nga may mga tourist spot. Napon-napon may amo. Mataba. Kabay. Dumaragan ko siya ako. Kabay, kamatis ka ba? Bakit? Bak. Kasi ginis ng balat. Paano masabi? Uy, kabay. Duma ka ba? Bakit? Dumating kasi sa buhay. Ano na tinilang bangos? Nabangas. Itong labot ang Mga kabay, walang Jimmy gasto. Ay pati tubig. Ayan, butang lalaman. nanay sagol man. Ay, kuwang may bagatang kuwang. So para to mga kabay, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa mga video. Kung bago pa ka diri sa among channel, bago pa po may, so akang i-invitar na pag-subscribe para perminti ka kita sa mga video na namin makatunan sa pagluto. Anitib na pagkaluto.
hit ang notification bell para updated mo sa tanang video. O gusto rin kong pasalamat sa nag-sponsor na mo sa pag-travel diri sa Balilihan, Bohol. Salamat nimo. Salamat. Og sa tag-iya sa motor, og wa ka nagpahuwam, hindi makaari diri. Wa mi motor magamit. Daghang salamat. Oh, shout out dai ko ni kuan. Marque J. Cortez from Cebu. Og sa anyas kong family og sa kanang Cortez family from Cebu. Og ang ilang silingan nga si Milani Lakang. Pinagwapahan. Nagpapahan daw. Guwapa man po, kita mi sa Christine K. Lakang eh. Salamat sa suporta. Shoutout kong Merry Chris Ampulokyo. Salamat dahil sa pag-suporta. Shout out dahil ko ni Vidya Collection, Jubilin Salaong, kung may kuhan. Virgie Kamanso, happy birthday dahil. Salamat sa paniod to. Salamat. Salamat. Oh, shoutout dahil kong Joan Gundaya from Tagbilaran. Salamat sa pag-suporta. Mga kabay. Bye-bye. Stay safe. God bless. Bye-bye. Oh, shout out dahil. Napay pahabol. Sa to? Christian Figuero Mercurious Gaming. Salamat. Sa suporta. Okay. I-follow itang Paliho ko follow sa iyang kuan mga live stream. Mercurious Gaming. Kung mga kabay, kung gusto mo makita sa mga nindot nga lugar sa Singapore, follow kung subscribe or i-search ang Jinsky Yildirim. Mo na iyang channel. So, wala mga kabay. Salamat Bye. mga kabay sa pagtanaw sa mga video na mo. tani mo mapulan sa among mga video.